Jose Maratas. Ha? Ito Surigao. Jose Maratas. Oh, daghan mang Maratas pero kaliwatan na nila Kabilaw Island. Tanan kami. Ay mga katik-tik na ako'y mga bisita nga taga diin. Cebu. Taga Cebu. Ban kusog na ba ko sa Cebu? Yes, kusog kay kalito na Winding. Malingaw di kay minimo. Picture ng takate. Nya ni gabi mo. Ano, oras na nakita. Iya. Ako pa Mga man. katik-tik, mga gwapo ang taga Cebu di ay. Mga gwapo. Papa yun din nanay katik-tik. Papa yun kira 2,000. Gwapa man talaay nga kay ko. Nga naman. Apel man ka. Bayaw. Taga diri man. Bayaw ni, mo ni among yari. Bayaw ni mo ang iyang bana mo. Ang banan niya ako ang magulang. Oh. Matay. Ay mga katik-tik na agin natin Jima, naagin mi diri sa lugar ni Lola Winding. Oh, shoutout mo te, pwede na. Ay mga taga Cebu, taga Barriulos, katong sigitan ani Nanay Winding. Ako Pila po ang ko ani. Nangandoy jud ko nga makaadto jud ko sa Cebu mutan-aw jud ko anang Cebu. Tinuod baya na. Nindot man. Wala ka katok si Buti Winding. Wa oy sukad. Pawante, makadto naman dito. Ina siya. Sponsor. Nakaadto man si Mangita ka kuan lang, plane ticket Si lang. Irbe hindi kalaag siya kay naman sa siya kauban. temporarya, nilaag siya. O siya lang nakalag siya dito ah. Oh. Kala kaduha na siya nakalaag sa Cebu. Ako jud taon wala oy. Laag dito nay. Gusto tana jud ako maadto jud ko sa Cebu. Mutan-aw ko Cebu ba. Kita na jud ko mga katik-tik, nakakita na jud ko. Mga followers po ni Nanay Winding Salamat. Nakakita ka kang lulawin. Nga maorag. Nag-vlog may sabihin. Aligre man mo kayo liwak ko sa una. Katong pagsugod pa gyud ba? Ah. Sapa panay ba? Kurbada pa mi ato. Ha? Sa kurbada. Oh. Diskurbada kay badlugon na nagdidiwa ko. Ara ba yung kaliwak ko sa na na trending ba ya? Wala kayo tanong nay. Gani. Publish yun ni mo. Mangadto daw na sila sa minteryo kay mandagkot sa ilang Adra sa taas. igsuon. Ah, mi tiri dira. Dito na papa, ang nanay ba nga kwan? Git-git. Asa man dahil mo nga minteryo? Sa mga milisya ba? Dito sa yuta nila milisya. Dili dahil diya. Yakapin mo si Hobart. Ay, mga kat... Ayaw kayo Nag-vlog ni si Nay. Nag-vlog. Paano man ako? Facebook lang ako ako. Nagka-follow. Serious? Awa pa kay Brad. Parehas lang ko, wala ay, wala pa. Reels. Pag Brad, gano'n mo. Ikat din. Mag-collab tayo tani ba? Pila na ganun siya ka? Followers pila nakaka-followers? Followers te? 500,000 kapin. 300? 500,000. 500 ano? Ikaw ya? 8. 8K. Ako ang sibuta sa TikTok ba? Dagan ba ako mga kuan pero di man ko ganahan sa TikTok katong si Ervin kay I-share na ko na niya. anang 15 Ay, lisura. kano sana na may kuan? Niya. Dagan kuan. Kanya pagabi. Ano nag-usa na si Airbnb ay eskwela siya balik. Nagan call center. So nagbulag na mo Nay. Ha? Pero mauli man siya sa Balik pa na siya kada Domingo rest din niya. Domingo, Lunes, Martes. Martes. Mo na Ikaw mag-vlog. nagbuwan sa iyang vlog. Pwede. Kung na service naman. Huwag na siya magkakada pa sa Sabado, Domingo niya siya, Lunes, Martes. Sige. Kamu tanan lang, picture lang. Kalingkod ba? Bata siya, palikuron dyan na siya. Isa. Ay, mana ay. Mana Ji? Wala na. Solo mo tamo, solo. Oh, ano siya? Silimot mo. Oray ka dito. Ang duway. Sige na. Bye. Sabi, bye-bye. Bye.
Salamat. Thank you. Ay, mga katiktik ko na ako dama nga naaday ko yung mga bisita na mga sila bisita. Wa ko maka-make up kay wa may moingon nga mga sila ba. Wala. Taga sila lang, taga. Ay, kamusta? Taga Cebu. Muduaw lang sila sa ilang igsuon nga. Mangdagkot sila kay namatay man taga Cebu. Salamat kayo. Salamat. Salamat. Ay, mga katiktik, atong pag-birthday sa akong kanang uban, kanang kapikas sa akong kinabay. Wa ako makaadto kay naglain ang akong lawas. Siya, nag-ingon ko nga, siya nalay mo sabot. Kay, baluman dyan siya nga, naglain ang akong lawas. Mauto karon. Nainumdumot ko nila itong taga Cebu. Naabot man gani itong taga Cebu di ari ba. Kay itong babae nga taas, igsuon niya itong naadiri, namatay man. Indag ko sila sa Cebu pa daw itong sigikan. Anak ko itong damhangon nga. Muari dere. Muari diri. Ari ka nagsugod man di po dong lag-lag itong isa kalaki. Real sila daw kuno siya, dili dahil siya. YouTube. Sa real sila siya. Ito nagpa-picture sila. Anak, linaw man po kayo, magsindi man po sila pangutawa. Muna nalipay sa kung naay sila hinari. Masa naman na, sungkod naman. Ay, mga katiktik. Gahapon, nagligo siya pa. Munang di ko magkasungkod kay. Sakit man ako ba't ang kagihangos ko ba? Kanang magpalaban na ba din ko sungkod ba? Kana, magbitin bitin. ang sungkod. Mga katiktik, mauna na. Akong kuan di ko makatindog ug wala ni kay kani ako gibati kani. Kana batang nako. Mauna isa pa kahuay kami istorya pa ko. Lukanta sa ako mga katiktik kay mapahuay sa ko. Nadugan na ng sungkod ba? Kato pa ng... Ako gipalit ni daan kay og magamit nako na ako sungkod. Dili gani unta na ako ani mga katiktik nga sungkod kay dastas man ni ganlog ba diri. Ang Butangan na ako nagumala. gusto, kanang stainless bitaw nga lapad iana ba. Subo ako karon bitang pangli payo. Kanta mahilak. Saman. Nagkatawa sa TVB, oh. Kagulanan. Kanunan. Ayaw yun sa mga katiktik. Hinabnag mo kanta ka. Ako sa YouTube ba? YouTube. Mga katiktik, may namdamanggod ko sa akin suon nga mo kanta ko, adi. Ano maka, ila ko ba? Subo ako karon bisan paglipayo kagulanan kanunay na ila sa
Gisampit kong mahal mo nga lanay. Kuwain na pinangga ang pagmahal ko kanimo. Kuyog lang ako, init sa loob sa bola. Dito dapit sa mamingaw lobnganan. Sa pag-abot ko dito, gisampit kong mahal mo nga lanay. Kuwain na pinangga ang pagmahal ko kanimo. Sa pa, murusay sa kung kay base makalimot ako. Sa title ito ang kanta lang. Amo to, may tantal ba? Basta kay May kagikan na ang kanta. kanta ko to sa may title na kayo amo sa pan. Narinara mo ni amo ha. Kung wala na ilain ang tantol. Ha? Kung wala na ilain. Kung wala na ilan. All things bright and beautiful. All things bright and beautiful of precious, great and small. All things white and wonderful, the Lord God is visible. It's little flower that is little bird that sings. With him doing color with his tiny wings. The purple-headed mountain, the river running by, the tall trees in the greenwood, the pleasant summer sun, the rice fruit in the garden, he made them everyone. He gave his eyes to see them that we might tell how great is God our Father who does all things you know. Bag di ay pa mga katik-tik makalimot. Shout out kang Sir Hector, Sir na, o kang Ma'am Glee, Sir na. Shout out mo diya, Ma'am, Sir. Shout out kang Ma'am Milani, ug sa iyang bana ug iyang mga anak from Amerika. Shout out kang An-An, Singko, o kang Eden Bringer, o kang Lilibit Morelos. Shout out from Japan, si Bringer from Japan, o si An-An from Lebanon. Shout out taga Cebu, tanan, Butuan. Tanan, taga Davao, shout out taga Panabo, Carmen, shout out mo diha. Shout out kan Cha Logatiman ug kang Chris Logatiman ug kang Nining Logatiman ug kang Iboy Logatiman, shout out. Labi na sa atong kapitan nga si Pablo Tagnipes ug si Narsing iyang asawa. Tagnipis ug si tata iyang anak, tagnipis ug ang iyang asawa ug iyang mga anak. Shout out mo diya from Parmahel. Ay mga katiktik, salamat sa inyong pagtanaw. Ang ping mo kanunay. Bye-bye.